pagtuon sa Ginoo mo kining panahon nga wari ko dili sa tubangan. Kung doon ay mga special request, inyong tapos sa Diyos, I request you to come to our flag para mag-offer down special prayer para doon na kamoy mga ihangyo sa Ginoo, mga exams, mga gilogos, kumikan sa vaccination program sa government, among mga dunay mga sakit, gusto ninyo maayo, mga kabiyahon, nakapikaroon, makuha sa natin ako sa kumangan, mag-offer ko ang special prayer na natin lang. Pasalamatan sa Ginoo tumikan sa iyang panalangin. Kamo kay ibrahon ako ang pag-abot sa ating lakas. Yes, mga igsoon, ayaw kamo kaulaw. Kaya kita sa Ginoo, pagpapatan niyo sa timbangan ang palimit. Kaya kita yung mga request sa Ginoo. Para makasulod ang sa special prayer request. Among dalaygon, higugmaon na Diyos, tagiya ka sa mong kinabuhi. Igo na kanamo, Diyos, na masabtan, nga ikaw ang among manlulubos, manluluwas. Nasabtan namo, Diyos, ang among pagkamakasasala, wala kami kapainan, wala kami paglaong, wala kami pag-asa, wala kami pulos. Apan tungod di Ginoong Hesus sa Diyos, dako ang among kalipay nga kami nakabaton sa paglaong ug labaw sa tanan ng kaluwasan. Salamat Ginoo nga kami nagmembro niini nga iglesia, niini nga pundok nga nagtuman sa imong kasupuan ug nagapaabot sa imong daghang pagpala. Apan dili o Dios namo malimod ang mga pagsulay. Dili namo bakakan ng among kagalingon nga kami nakasugat o mga pagsulay, mga tentasyon nga gilabay sa kaaway nila. Dili tiyaw Diyos ang naagyan sa imong mga anak samtang naghulat sila karon pagbalik. Mga suliran wa og tuo silang kinabuhi. Ang ilang mga pagbati na nasakitan gumikan sa mga panghitabo nga di mapugnan. Mga problema sa paninapi, mga problema sa may panglawas, mga sakit, problema sa dughan sa mga pagbati, mga kahiubos, mga kagool, mga kapungot,
Kaya ang yawa o Dios naningkamot nga ang imong mga katawhan dili sila madiskoryo, masagmuyo, sila magdumot. Apan o Dios niining tagnaa kami o Dios nagpaubos sa among kaugalingon o miduol kanimo niining pinasahi nga pag-ampo. Daghang mga problema o Dios nga dalbi na namuwapasan apan among ragyapon gunita ng imong saad nga kami muduol kanimo, nga kami o Dios musangon sa imong yugo, kaya ang imong yugo magaan. Ang paglaom o Dios nga ikaw di magbiya sa imong mga katawhan mooy nagpagaan ini sa among pagbati, sa among nahuna o sa among tuhan. Ginoo, bisan unsa man ang problema karon nga gigunitan niining imong mga katawhan, naghangyo ako sa pinasahi nga hatagi sila sa kasulbaran. Mahimo ang kasulbaran o Dios pinasikad sa imong kabubuton sa inanay o sa inanalik. Apan kami nagsandi kayo nga ikaw dili magbiya sa imong mga katawhan. Amen. Ginoo, ang pipila kanila nagpasalamat usab sa mga panghitabo, sa mga panalangin nga imong gihatag. Sila naguli sa tanang pagpasalamat, paghimaya, dumog nga alang lang kanimo tungod kay sa imong pagkamayo sa among kinabuhi. Bisan pa sa mga suliran o Dios, among pasalamatan ka na. Tungod kay pinaagi ni Ana nga mga suliran, among nasabtan ang imong panalangin o ang imong gugma o Dios, nga ikaw ni ay dili magpasibaya sa imong mga katawhan. Amen. Ginoo, ang uman kanila doon ay mga gikilitan ng mga kaluyahon. Naghangyo ako o Dios, nasayod kami nga ang among mga kaugalingon walay gahom nga mupapas niya na. Apan pinaagi sa imong gahom, pinaagi sa imong balang espiritu, walay sala nga dili mahilis, walay sala nga dili mapapas, o kanang mga salaa kaya kayo nimo Dios nga ilapay sa tunga sa dagat o imong kalimtan sa dayon. Busa o Dios, panalangini sila, hatagi sila sa nagakaigo nga gahom nga among gikinahanglan sa katapusang panahon, sa pagpakibiso batok sa kaaway namo nga dili sa dugo ug sa unod, kun dili o Dios sa kaaway nga dili makita sa mata, mga kagamhanan nga espirituhanon nga mao ang kagamhanan ni Satanas dinhi sa yuto. Apan Ginoo, salamat usab nga ikaw naghatag sa imong abag sa ministeryo sa imong mga manununda nga mao imong panalipod kanamo gikan sa among mga kaaway nga mao ang yawa, nga mao ang mga yawanong gahom, maong yawanong kasundaluhan, ang mga espiritu sa kadautan. Salamat o Diyos sa pagpadala sa imong mga manununda nga niya karon dinhi, nga ikaw gayud sa wala pa ako Diyos nag-ampo karon, ikaw nagpadala na daan o sulbad sa mga problema sa imong mga katawhan. Ikaw karon o Diyos nagpadala og mga manununda nga eksperto sa ilang gikinahanglan, eksperto sa ilang mga problema, ug mo'y mohupay kanila, mugiya, mutultul kanila sa hustong sulbad sa ilang mga problema. Salamat kayo Ginoo sa kasiguruhan o sa imong espiritu nga niya karon among nabatnan nga naghatag kanamo og kalinaw ug paglaom. Ikaw ang himaya, ikaw ang among Dios, ikaw ang gisimba sa espiritu ug sa kamaturan, kay among gidawat ug among gituhuan o Dios nga kami mao ang imong mga katawhan nga nagtuman sa imong kasuguan. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Pwede na kita maghinay ng mga suwan sa Panginoon para sa pagpamating sa tulong sa